wa ni mulugwa sa bisan unsa nga buhat, kundili buhat ra gyud sa tulo sa Dios. Kung atong tanawon ang iglesia sa miagi mao ang kapikas ni Kristo. Kung atong tanawon ang lugwa, di makita nato sa sinugdan, mao nga mahulagway nato ngadto ni Iba nga di kuha yun sa gusok ni Adan. Nganong wala may dugo, tungod kay anang panahon na ang tao wala pa'y sala. Pero sa bagong tugon, matandi nato nga ang kamatayon sa Ginoo dunay duha ka butang nga nilugwa, dugo o tubig. Nagpasabot ang dugo mao ang nagpalit sa iglesia. Sa to pa dili basta-basta nilugwa ang iglesia, kundili gikan gyud sa kamatayon sa atong Ginoo. Pagturo na lang nato mga igsoon. Mao na nga dinhi dunay kinabuhi, kinahanglan mahinluan ta. Kay masalaanon naman ta, dili mahimo kang bahin niini nga iglesia kun dili ta ianak niya pag-usab. Mao nang ang iglesia sama sa gisgutan dinhi sa Tesalonica, unang Tesalonica ug 2 Tesalonica, kining sulata tumungyod sa iglesia sa taga Tesalonica. Nagpasabot di ay ang taga Tesalonica naa sa tulo sa Dios. Ang iglesia usab sa matag dapit kay na-establisar naman ang kaiglesiyahanan sa matag dapit, nagpasabot nga lugwa gyud sa tulo sa Dios. Bisan diri sa mabuhay, lugwa sa tulo sa Dios. Nganong gisgutan man sa Biblia giunsa pagpagula niya ang iyahang kapikas kana pinaagi sa mga gianak niya pag-usap. Di ba kita gianak man niya pag-usap? Ang atong espiritu gisagulan sa tulo sang Dios kay gitawag naman ni siya malangkugon. Busa sa daang tugon, dili nimo makita nga ang Dios makapaambit sa iyang kinabuhi. Kundi sa pagtugon na ang atong Dios usara. Kung wala siya moagi nga proseso, sa iyang pagkamao, usara gyud ang Dios. Pero kung mugisgot ka kanang gitawag sa iyang Dios ng pamatigayon, moagi na siya sa Amahan, Anak ug Espiritu. Sa gisgutan pa sa atong igsoon, gikuha ning pulunga sa Triune God. Sa Triune God, na dito gikuha kini ang Triune gikan sa Latin nga pinulungan. Ang tri means three, ang yun means one. Busa gitawag ni siya Triune God. Kung wala ning pagkatulo, dili gyud matuman ang pagpili sa Amahan nga mapaambit ang iyang kinabuhi. Di ba kung imong basa ng Episo, naghisgot lang kalabot, ipili ko kamo sa wala pa matukod ang kalibutan. Tanang buhat sa Amahan, pagpili nato. Aron mapaambit kini giplano sa Amahan, kinahanglan buhaton sa anak. Na dili man nilugwa ra, kundi kinahanglan man siya og pagtukod. Na ang iglesia kinahanglan tukuron man niya sa iyang yung kinabuhi, sa iyang Diyos yung kinabuhi o kinaiya. Nan mo sa dili yun ang isagol ang atong pagkanatural sa atong pagkatao. Wala gyud bisan gamay ikatampo sa atong pagkatao, kundi kinirang tulo sa Dios. Ug karon nasagol gipaambit ni, no? Kay atong Dios wala mayunod og dugo. Nakinahanglan ta ang Dios ngayon ang atong Ginoo maingon nga mga anak nakaambit man sa unod og dugo, miambit sab siya aron malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga maungyawa. Napasabot kini nga duna natay Ginoo. Ang Ginoo mao raw sa ang espiritu. Gibali-bali lang ni ang Dios Espiritu,
ang Ginoo maong espiritu ug kini nagpasabot sa iya ng kahikayan aron mapaambit ang tulo sang Dios. Amen. Karon ana nato mga igsoon, dayon masama ta sa iglesia nga establisar na kay ang may balita ginawali man sugod sa Jerusalem, Saudia, Samaria hangtod sa kinatumyang bahin sa Yuta. Busa kay na-establisar naman ning kaylap man ni dito sa Tesalonica. Si Pablo nangatiman siya sa mga balaan dito sa Tesalonica. Nga nigisgutan man dito nga sama siya sa iwa nga nagatiman, no? Kumusta man sa atong iglesyahanong kinabuhi ang mga balaan nga bag-ong nangahimugso, matiman ba kaha sa matag ka iglesyahanan nato? Basin mo yung apa kay nung dugos gingon sa ato igsoon, basta na bautismon siya brad, mutultol ra nagtiguman, ito dili biya tingali. Kung imong ibase sa mahimugso nga bata, na kinahanglan ni siya og pag-atiman. Pareho ni Apostol Pablo. Unsa may tumo ni Pablo nga siya nag-atiman man para ingon siya para ikarepresentar nga hamtong na diha ni Kristo. Musa sa atong lokalidad mao gihapon na ang pagpangatiman nato diha sa mga balaan para nga ikarepresentar sila hamtong na diha ni Kristo. Musa si Pablo nagdasig siya. Maingon nga ako nagmawaton kang Kristo, maingon man usab kamo magmawaton ako. Nagpasabot ang yan nga praktikal nga buhat. Mabuhat po nato diya sa iglesia ng kinabuhi. Unsa may atong gipangalagad. Ipangalagad nato ang tulo usang Dios. Amen. Kanang tanan, no, gitawag na siya malangkubon. Sa biagi natong giton Andre sa Filipos 1:19, kining espirituha mao malangkubon sa tanan. Malipay kay ta mga igsoon nga nana kining kumpleto nga tulo usang Dios. Amen. Sa iyang lagian, sa iyang pagpakatao atong makita sa miagi ang iyang pagkatao nagmapaubsanon, no? Nakita siyang tawhanon og siya nagmasinugtanon dito sa kamatayon sa cross. Nagpasabot kini ang atong pagpangalaga kinahanglan maagian gyud ta diha sa iyang kamatayon. Bisan unsa man ang atong kahibalo, wala ni kinahanglanan. Kung wala ta mausa sa espiritu, basin naata sa kahoy lang sa kahibalo. Kinahanglan masayod ta nga niata ning linya sa kinabuhi aron ang tanang mga balaan makakaon gyud sa kahoy sa kinabuhi. Kinahanglan mo doon ay pagtubo. Makakaon na gani, doon na dayo pagtubo. Tingali sa atong pasinatian, sa atong Kristohanong kinabuhi, dili matidirekta. Kinahanglan matahumanta na bautismo'y kanang pagkausa nato sa tulo sang Dios nasa mensahe uno na. Ipausa ta ngadto sa usa ka lawas. Nagpasabot ang pagbautismo nato kanang ingon na. Ang iglesia makabautismo kanimo ngadto, nagpasabot gipasulod ka ngadto sa tulo sang Dios. Nagpasabot nausa ta diha ni Kristo. Mao ni ang pag-ampo sa atong Ginoo. Amahan, maingon nga naa kanako ug naa ko nimo, maingon nga sila maanaan nato. Nagpasabot mga magtutuo ta nga nasagol ta sa tulo sang Dios. Mao man gani nagibansay ta pag umol ini kinabuhi sa tuyo mahimutang Dios tao sa kinabuhi ug sa kinaiya. Naanad ta sa atong natural nga pagkatao. Mo sa miagi maginalata mapatahom ta. Kay kita man ang pangasaunon. Katong nihamtong na sa kinabuhi, katong nagkugi kanunay. Nan wala tay pagkugi, igura tay nahimugso. Ang bata kun igura mahimugso, unya walay pagpangatiman. Sa dihang mutubo na siya, imo nang tudluan unsaon pagkaon. Kaya nung ko doon na may yatiman dito sa Bohol, nga professor. Ingin siya nung how kay kuha na brad, bisag professor ko. Pero tudluan siya unsaon pagkaon. Amen. Sa episode nag-isgot ito.
nga ang pagkaon nato kinahanglan ibasa ampo uban sa atong pagpamalandong. Ang salmista mingon siya, giunhan ko ang banag-banag sa kabutagon ug mituaw ako ug milaon ko sa iyang pulong ug sa sayong kahaponon na malandong ko sa iyang pulong. Na ang problema nato kitang mga magtotoo igo ra ta nahimugso unya wala tay dato nga sangka nga maong tulosan Dios, wala nato ni ugmara sa mas diskutan nga si Kristo ang may niyuta dili ta mapagamot. Kinahanglan doon na tay dabong linghod nga gamot aron mapatidlong kini o makasuyo sa elemento gikan sa yuta. Si Kristo ang may yuta. Nang kung wala ta niini mga igsuon, dili ta mapatidlong og sa yuta, ilabi na dunay mga hangin, no? Mahimong mapaling-paling ta. Atong pagkinabuhi dili man tingali kay magpalambo ta sa atuang dahon. Ang dahon nagpasabot na sa mapagarbuhon pero minus og gamot. Wala mapatidlong ang gamot. Pag abot sa mga pagsulay, dali ra dayon mahirada.